Ayos mayong adlaw kaninyong tanan guys, magluto na punta og kamatis. Kining kabiti sa ato nang gigisal karon. Ato nang giluto og mga gisal-gisal. Ayun naner kasimple lang ang pagluto na to guys, butangan di practice na yon. Pagka humani naner. Kini siya guys. Amo gini siyang gisutan. Kay kano tinda man tanan mo na nalata man di among giluto kay sayang man kay ako ilabay nga badala pa man. So ang purpose na guys ako nang gibutangan og kining itlog. Lami kini siya. Lami kini siya guys. Para na ang load na niya mabugoy. Ito na yung load na ito ng itlog guys kaya para mahimo na siya ng itlog with kamatis o kamatis with itlog. Nana na siya kasimple guys. Kisa-kisa ko naman natin ha parang sudan masit kasudan pamahaw paniuto panihapon. So guys, so nani nga simple lang nga sud kining ang makarelate ni kini kami ra gitaw mga pobre kay sama. Makaora man mi bisag unsa nga mo makaon ana santil mo na lang gyud kanang kayo nga nagbaga mo ra gitaw. So kaning mga simple nga sudan, lamian nga sudan, sos. Mayo. Luto-luto mayo kay para makasave ta gamay. Ana ra siya kasimple guys. So karon guys, dire lami kayo ni kaon ani kay ulan man. Kunin lang ko to pa kong video guys. So daghang salamat sa inyo paglantaw no. Ako na ning putlon ha kay kapuya na sige tag voice over ay. Nagtiwas ako luto kay basi mapagod ni. Sige bye bye.